morning. Aning time guys, name is Barangay Halls kay ni assist me og bakuna guys sa among mga kabataan. Isip BHW niya makakurs barangay. Kauban sa akong mga kauban guys. Kauban sa mga nanay. Pagkakaroon ani guys, gahwat pa mi sa mo ang mga midwife. Kay wa pa man ni abot. Gatapo pa mi ani guys. Among giandam ang mga lingkuranan, lamisa ug ubon pa. Aron sa ingon guys, pag abot sa mo ang midwife, andam na ang tanan. Apil nga niini guys ang mga card o ang pagpanimbang sa mga batang puya-puya guys, may among gipanimbang kay aron sa pag abot sa amo ang mga midwife, okay na ang tanan. Dire ra ang binyo sa kan maniko guys kay kung adto lagi sa amin gapiot man, so dire ra sa among barangay kay aron ang tanan jud maserbisyuhan. Upat ka barangay ni guys kay usara may midwife, giusar ang tanan niyang mga bakunahan kay aron dili sirok. Ani ana guys, niabot na ang ambulance nga gisakyan sa amo ang midwife, sa amo mga nurse guys. Ani ana nisud na sa ato ang barangay hall. Sa di madugay ni guys, sugdan na ning amo ang pagpamakuna. Ano saksak dan ini? Anak dinak. A few moments later. Ano ning time guys, nga nang snack nami ani guys. Among giandam ang snack sa among mga midwife. Kauban sa mga BHW. Amo nagihatag ilang share guys ang nabili na ani amo naning among snack. Kauban sa among treasurer, kagawad. Ginagmay rami guys. Ipait lang mig slice bread, buta mig palaman, paret mig soft drinks. Kay wa may initanan ng barangay guys. Ingon ani lang among Usba ko nutong pangutanaha be. Magkinuha video. O pasensya na mo guys sa akong vlog karong adlaw o ako mayon guys, daghang kayong salamat yung pagsilap o bye-bye.